naa daw kana bang purgatorio kanang infierno kanang sama na siya. Oo, ang purgatorio manggod, kami mga Katoliko nagtuko lang mo sa Biblia. Kaya sa Biblia manggod Salmo kapitulo 7 bersikulo 11 ang Dios justisya. Kung ang Dios justisya usa sa kamaayong gitawag og maghukom, silutan ni ang tao agad sa kadako gimbug-aton sa sala nga nahimo sa tao. Dili pwede nga ikaw nangawat og kindi, ako nagpatay kog tao pareha tag silot, dili pwede. So asa tong butang halimbawa ayo na ni patay ka o katong naot og kindi. Asa sila mabutang? Mo na giingon ni San Juan, si bisan kinsa makakita sing igsuon nga nakabuhat og sala nga dili ikamatay, kinahanglan pa siyang mag-ampo niini. Apan si bisan kinsa nga makakita sing igsuon nga nakasala og sala nga musangpot sa kamatayon, ayo na pag-ampo. So kadtong nagpatay, sumala pa sa pinadayag, impierno. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Pero kadtong gitawag og tao nga nakakawat lang og kindi sa sala man gito, nya pinadayag 21-27 di man gito makasulod sa langit kay naman sa lama. So asa man sa ibutang? 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15 ingon pa San Pablo, apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya sa kalayo. Ang pangutana, kana bang kalayo nga impierno? Dili kay impierno wa nay kalingkawasan ang kalag dito. Samot nang dina langit kay ang langit walay kalayong pag-antos dito. So buti pasabot kanang lugar nga gitawag na sa Katoliko purgatorio or linisanan. So ang tanang naa dito sa purgatorio wa nay kay gayon nang maimpierno. Kay gihinlukan na lang man sila giandam para sa langit. So ang tanang naa sa purgatorio giandam para sa langit. So ang amo ang pag-ampo nga palingkawason sila sa madaling panahon sa ang mga kalag na alto kay nag-antos magpuna sila kay temporaryong pag-antos man. Mao din ang kasabot. Oh yes, sa purgatorio. Mao na ang sa Biblia wala gi nabi na sulat nga purgatorio. Di pag mayong tag letra por letrang mabasa ang simbahang Katoliko nagsunod sa pagtuong kag Kristo ni Kristo nga mo man tudlo si Kristo nga kinahanglan basahon gid mo sa Biblia. Walay seta sa Biblia nga nagsulti si Kristo nga sige manudlo magpagtulunan pasahatan na sa Biblia wala oy. Imbento ng Luther nga gitawag ini nakataat yung mga Protestante sa pagsunda ng sula Eskriptura. So karon ang ang kuan naabay nakasulat sa Biblia katulad ang ikutlo 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15. Kay sumala pa ni propeta Nehemias pag mobasa kag kasulatan kinahanglang sabton. Pero ang problema ang pagsabot nga dapat katong insaktong pagsabot dili dapat personal opinion. Kay kung personal opinion, impierno ka. Dumang pa San Pedro 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 16. So ang kuang gyud ang yung gyud na kanang iglesia nga ipasabot. Katoliko lang gyud. Ay walay lain kay wala may lain gitukod si Kristo iglesia. I will build my church. Ingon si Kristo nga akong simbahan. Pag ingon niya akong simbahan usa ra gyud nakabuok. Kaya kung himuon nimo nang naglatagaw nga ko hindi to tinuod. ay di gyud bot-bot gito. Bot-bot sila. Wala ayaw pailat kay sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.